Subling gihagit ni Cebu City Mayor Osmeña ang kapolisan sa ilang nagpadayon karon nga investigasyon sa lain-laing kaso nga nahitabo sa Sugbo. Gitawag sa mayon nga cover-up ang gihimo sa PNP sa kaso sa napatay nga agent sa PDEA. Ang report ni Nico Serino. Don't fool the public. This is getting, the things you're feeding the public is so ridiculous. Produce the car. Subling gihagit ni Mayor Osmeña ang PNP sa dagan sa ilang investigasyon karon sa mga nahitabong patay. Nunot kini sa 11 kaso sa agent sa PDEA nga gipusil patay sa Carcar City. Nagtuo si Osmeña nga may gitago-an ang PNP sa nahitabo. How come everyone's afraid to talk about it in the hospital? How come the police is afraid to talk about it? They don't even want to say. He's dead but in stable condition. Unsa man na? These are all indications of a cover-up. Sukad sa insidente nga gikalambigitan ni Tejero Councilor Jessilo Kadungog, gisaway sa mayor ang PNP nunot sa hitabo. Kahinumduman, nagkasumpaki ang pamahayag sa magsigkakampo sa maong insidente, butang nga iyang gisaway. But the evidence that points the finger at them is the clumsiness of their explanation. That Kadungog ambushed them. Why would you ambush two policemen on your way to work? Apan sa ilang bahin ang PNP, wala na mutubag sa mga pasangil sa mayor. Our regional investigation and detective management together with our SOCO are doing the investigation. So, yun talaga man. That is the statement of TRO. Wala tayong kinokoberapan dito. Pasalig sa kapolisan, padayon ang ilang gihimong pakisusi sa mga insidente nga nahitabo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.